Guys, perting sa dahagid sa dagat diri. Perti ka gwapa gid sa dagat nila. Wa gyoy hugaw, wala yung mga hugaw tinaw jud kaayo nindot kay kayong balas o tanawan ninyo. Malakamigin ang dating gyud pagka nindot gyud. So sambot na lang kagwapa. Wala bang kaway-kaway dyan? Pertigid kagwapa sa mga tubig nga mudapya sa daplin sa baybayon. Hindi ka kakitag lubog. Pertigid kagwapa. Gwapo sad kay ilahang mga rooms diri. Ang ilaha na sila'y kuan gwapa kay gyud ang ilahang diri ni sa Canibad. Canibad Adventures. Ara. Canibad Adventures mo ni. Sada sa gid kayo ang ila. Kita nimo perti katsada ilahang mga rooms, mga CR, mga sugbaanan, mga kusina nila. Guwapa kay gid ilang dagat. Ang di lang gini mo maukihan diri ang ilang agianan padulong diri sa ilahang dagat. Kay mahagdan. Medyo lisod-lisod yun sa mga edadaran. Pero ang dagat nila pata kagwapa yun. Wala na kang masabi yun sa kaganda yun sa ayos sa dagat nila din dapita. Ang gyud ka kanindot gyud kaayo tanawon.